Hey, what's up mga guys, mga ma'am, mga sir ug mga boss. Narito karon diri sa Maria Luisa guys, na masuhol ko guna diha. Dayon kural. Pait ng trabaho lagi. Pinta ko mare kay nasa tutoy lain sad ba. Sa kuan, naantay magpa-trabaho sa unta niya. Nakatangdo mangud nga diri ta. Ngari ko diri karon manang ato lang ning ginuto ni halag ilay hatagan nila gud at least natay makuan natay madadi ay time check sa ta guys ha, alas 12:21 na. Maniud to ta guys, niud to ta kay medyo nakalimot kog tanas oras kaya akong cellphone kalubaton niya akong i-charge sa kuang power bank. Akong power bank sa kay 1 bar na lang. Sa morning naulhi tag paniud to. So nagsugod tag kural dito guys oh. Kural. So kamana na pag abot na ko dre nagkuan ko. Nagkuan ako nagkaot sa kanang mga haligi pusti. Yan na may pusti sila diha. Na giputol mo na ako giginot dito kay kuha man ni materialis pa dere. O mga ilansa nga para pang kuan. Kana ako lang gihiktan guys. Ang para pang lipak rin na. So kaon guys. So ba na itong sudan mga guys no. Mga ma'am, mga master, oh. Buad lang ba kay piki gid kayo eh. Kuan. Napiki ta kay ang sildo nako kuan palit og kuan sa akong anak. Sa ito gani uniform niya. Wagani ko'y pang data sa akong motor karong Pizza City. Nga nigmot na tani og bisag kinsa mo tinay mahibaw-an diha nga. Sa kanang lang pang extra pang gabi mga ma'am, mga sir, mga guys. Para natay ako'y madata sa akong motor. Ako ang motor kay 2000 size ang buwan na. So karong Pizza City ang kuan. Yang Judith kumulapas na tana. Amo na guys, kumulapas tana. Mo nang 2 size. Kung dito kalapas na 240 ra. Ay, grasya. Busog kita mga guys, mga atong kamera guys ay unsa naman ni guba ni itong cellphone so mana tagkaon din no. So magsugon ta on tin or ba akong huipan dayo. So dito ta oh dito mag coral guys. Sunod dan kong tubig magawas ako diri sa village kay mag palitag hugog piso. Hurot ang tubig. Okay, guys. So timing kayo usa na oras eh. 12:31. So gawas ta. So nanatay tubig guys. Nanatay tubig. Time check sa tabi. Alas 12:50. So magsugod lang tayo kaya karanda ko tagagi. Bahalag pilay ko ano basta dako tagagi. So mo din itong coral guys no. Nah. Ato pa dong street ato pa dong sada. So low budget atong coral. Ato lang gihiktan og kuan wire nga mga cable wire ba oh. Kay wa pa mahilan sa nga gagmay ra na panglipak ra oh. Muni atong trabaho ron. So mahuman ako tub diha kanang ni horizontal are dino kabadayon og coral kay may kahoy dito padung unya diri sa tamguna ang agi gani ha guys oh. Ni ko agi gani ha pag kumanog kaut nag guna ko
ako kada pag human ako kahot yung ugsok ko sa mga poste dayon diha ko niguna-guna ko diha kaya may malihok na rin may materialis so no ano itong tiwasunon kural ron mahurot ni ang kahoy diha ta maguna ta diha kay makuan ko sa kuang ingnan kong half day niya sa may di mo half day niya wa may materialis di mo sa matawag half day guys kay man one siya half day dayon pagway uwan arin sa ko diri ni kaut na sad ko ni uwan na sad silong na sad ita mabuhi unang karon be andam naman ay bahalang magawan lata ta diri trabaho ang kanay gusto diha ka mo ni haro rin mga sir ano itong trabaho ron tustusan be may siga wala sa bahala ko pa alas 12 sugod ta so sa kaspan guys nahuman guys so diri na sa ta na luya wala una di city pagani dio na natin agi di ba so saan na siya luya lang simipakyaw ba ni bahala na dia ang sabot na sa tagiya guys kay kural ra yung mahuman ni wala materialis uli lang ko mga nasa niyang half day diri tag tirada ron guna ta diha balag way apil sa sabot nasabot diri kural raman nya wa may materialis gunahan tani ilang umma man diri garden duya da sumurag las lang ko diha tunguraw ngari mahuman na ni may nang iuli di ba kaya wala may materialis nag-request ng materialis ani nya wa pa man so ato sa nang tsaga-tsagaan ng kahoy guys kuha na siya guys mga mamag mga sir low budget na kural ba kuhayan na ko na itong kural niya hiktan na ito wire pagkahuman ani dahil sa maguna ada ko pinanggunahon banwa ka ilang kuan garden so ana tadi mo kuan tirada ron kay masakitan sa tanang inuntang ni hapde di mahapde nga wa may materialis di ba so, karon haron dito ka hapde bahala goy apil sa sabot na mo diri kay kural raman ta so, pilon daling gardiguna dako nang gunahon awaron pakiton ta mo sa kung agi guys nagtuo mo di ko taga bukid ako mga sir taga bukid ko kamo kong guna kanang guna so sa una tag masuhol sa una ang suhol sa tay guna 180 ras bukid kuan pa tuig kuan pa na 2010 pa siguro na 2008 na suhol guna yan daro so na magdaro kay 300 ang adlaw karon nagkuan dito nagkakuan ba maguna siguro dito mga nanas 400 siguro adlaw or 500 ba ang dagkukita dito kanang mga pras basta daghan lag bunga lubi kay kuan man tersyo ang uban inupat so then ta magyaw-yaw sa tadi kay sayo pa kay sayo kay tani soup kanihaw kay launa nanti agi kita kana
So diha nagtataman oh. Ano may kahoy. Kani mga kahoyan ni nga murag giandam siguro ni nga mari ko dire na ako matrabaho. So nahurot nitong bugsok na oh. Dong dito. Nah, kita mo nang haligi dong dito. Street sa kalsada guys. So murag buka na nag sa haligi pa di okay layo kayo. Porting layo ah. Ari kani. Layo kayo guys. So, kumbati lang gihapon ta, di ba? Bahalag nagilaid ato ang nagilaid ug say tawag ana. Nagkamang ba? Nagkamang-kamang tas kalisod ani gyud. Ako naglisod gyud sa kog padata ning motor nako karon. Picha City. Uno na bayaron. Oh. Si aw na po ning LTO dihag dakop-dakop na to na matiwasan kita ni ron buangan eh. Yo, what's up mga ma'am, mga sir ug mga guys, no? Okay guys, huma na gyud guys ang Rokas Pan. Ano ni? So karon wa nay materialis. May nang iuli. So aron dito ingong gihapde. Kay para dito ka ingong nga gihapde. Guna ta diha. Kay muli ta sakit kayo ingon ta na ni hapde man kay uwan. Mantag na materialis guys, bisag uwan banatan ko na. Bisan pag magkahumod ko. So karon andam na mo kumahumod. Saon na. Oh, dugito man langit oh. Nagpanugdog na. So nabali gyud ako ang kuan guys. Bali akong sundang oh. Ah. Bali. So diri ko guys, proceed ko diri. Aron nga dako tag-agi, bahalag gamay tag-agi sa atong pamulsa basta dako tag-agi sa trabaho guys. Mao nay angay ninyo dihang kuanan mga guys, di ba? Sakto ra. So nahuwam ta dito kuan sa ilaha oh. Kaning garod tawag sa mga ni. Pangguna. Kaya ako ang sundang nabali. Akong gikuan dagan niya oh. Migunan ako dagan niya. Nabali. So kani ato gamiton pangguna. Luya lah 7 minutes ni. Ako bantay da. Ada ko tag-agi guys oh. Subos. Puya bitan ang mabaguhan ta sa ako ano. Kanang sige duko na maguna. Kapoy mo siguro mag kuan maglingkod pa ka dada pa kag bangko maguna di mo na mao muna siya mga inadlaw pakyaw ba ako ako ang kuan ba ako ang lihok diri ba pakyaw ba bahala lagi dito maghuna-huna sweldo pakyaw ba nagdi kaya ato trabaho diha atong agi
Itong lihok pinakyaw muna sakto yun nga diniyos nga kuan wala na tag-iya diha og sa iya manguan ba siya maluoy ba siya nato di ba siya maluoy nara sila ha tarong kagtrabaho di ba pagsa ko inom sa tubig so mani ato ang agi sa paguna oh atong koral so wala laing koral kay wala may kahoy so muna maguna tani pakyawon tani yung gunahon diri ron. So pahuway sa ta guys no. Atong takna ron kay alas 2 gyud. Wala nakahuman na to diri. Nya nakaguna pa kita. So di kita pauli mahapdi nya ta. Pahuway ta gamay diri. Pakyaw ba ni. Di ba? Pakyaw ni itong trabaho. Ang trabaho ray pakyaw. So magbantay-bantay lang tadi basig didakan ta. Bantay-bantay ang kita sa tag-iya basig didakan ta sa tuwang pagpahuway diri. Okay naman itong agi ko, dako naman. Sobra na sinadlaw. Pero murag gihapon basig kitaan ta, didakan gihapon ta. Ano yung bantay-bantay lang tadi. Sandig-sandig ta aning kahoy. Sakit akong hawak kumbati ka ng straight duko bitaw ano na si tulid gamay ba tuod sa no kung sa man ang kadako sa agi sa tong trabaho niya pahuway kadidakan ng gihapon ka di magsilbi ni trabaho ta di magsilbi ni. So okay guys no, dako-dako na tagagi guys. Medyo nanguan sa akong kuan. Luthan na pud ako ang kamot o ginuna. Kay taud-taud na tamo kaguna karang kabalik. Manang maluto-lutuhan gid taw. Pero ang kubal na gyapon guys, di mo gid ang kubal no. So saan oras sa de? 3:09 guys. So muni ato ang giumaron guys. So burak sunod pa ta semana ka kuan ni. Padayon og koral kay wa pa materyales sa mga haligi og kuan horizontal. So ano ta dre? Daghan nag mga lamok dre mga mami sir mga guys ay daghan ig lamok. Okay na to agi oh. Di ba? Wa ba ni labot sa sabot na mo sa giyang sabot diri gyud magkural ra. Ni kay ni ari ko dire kinautanay pro sa ligi. Gumganan sa ligi ra dito sa tubangan. Pagkahuman niuli ko. Yung materialis una pa. Adi. Kuan din ta. Matong nagkuan sa nga pabalik arion.
Ako guys, mga ma'am ug mga sir, kanang trabaho marag trabaho ra gyud sa kuha guys. Mga ma'am ug mga sir, wa trabaho ra wa ni kwartar sa iwaan ni paita no. Man naman lang uli oh. Okay, wala may trabaho on. Kaning pagguna diri murag ni apil. Kurar lagi kuan. Nakuan lang ko ato kay pag abot ako diri kasi kung kaut dito nidulan driver na tagahan ko sa kuan 500 yeah, 500 ring adlaw diri day. Ito nakaingon ko 500 ang adlaw. Okay, may kuan. Di ba guys? Suhulan kag 200. Ay kog mo trabaho kag balik sa kalibo. Ana naman na pilay kuan. Tumbas ra na imong trabaho sa imong kuan. Dito ko nakuan nga na half day ko nako. Half day. Kani tan-awon tani ron. Overtime ta alas 6 pagita ni. Ug mao ra hapon di na ta balibad ta eh. Di mo silbi na trabaho kaluto-luto na ta diri. Wa na gani tay mga materialis diri unsa man ta diri og di ta mag guna-guna diha oh. Suga ko suguan nagguna diha giapil lang akong guna kay okay ra di mo mutulog kahoy diri. Katong yung tang pag-arin ako tutlon ra ng kahoy kani mga kahoyan ni dapat munti ako ikuan nya ni kuan man nga sabaan sila diri ikuan to halide sabaan ng Mariluisa di pwede magsaba-saba basta halide diri stricto kay diri guys. Unang mga ma'am ug mga sir magtabi sa tani kay what snack ani sana stress G's na tabi sa tani sabihan tani vlog ato ang trabaho nagka buli na tani okay ra magina na magdali sila magdali ang ato ang gitrabahoan guys atong giamuhan ba basta nay materialis magdali mo diha bisag sa pa na diha na ginanamo nga trabahante ang problema basta kumplito ng mga kuan diha mga unsay ipahimo aniyog ka na sang mga mukuantag materialis mo kuanta nga muna materialisa kuan nanglan nasa dayon kay dali lisod kayo nang uban nga kanang mamakyaway di kay mo duty o materialis kay brag kansi sila no kansi sila kay sa may anha diha magsige ragtungko diha may materialis nang kita ni steady lang ta dere so akong buhaton na ni guys katong mga bangag na ko dito sa tubangan katong susihon ron kay brag uwan ra ba to nga adlaw basig na tabunan na ba natabunan sa mga yuta naligi diri guys barog na kita kani ato ang higot ani ko ano tangsin lagi tao ni mga ma'am mga sir tangsin lang niya wire dito sa pikas okay gihapon low budget man ato na siya pasan og nanang lansang dagko
Sige ako nag-requestan og lansang. Nag-request pa ko 2x2 pang horizontal og guod para haligi og mga lansang og alambre. Kaya ang guod ato higton og alambre ang iyang horizontal nya sa lansangan. Kaya ang lansang di man nakalapos pikas aram na sa usa ka sides kawayan anang higton nato. Nya lansangan na siya para di mausos. Di ba? Okay kaya itong plano. Na magdaon ta kog kuan ron guys. Magdaon ta kog tao ron nya naikog lang ko kay basta inyag mo untol ba sa sweldo diri ba. Mo nang akon lagi lahutay sa diri. Nindot ni dala og tao og nanang mga materialis daghan. Kuha pila ka tawa ni diri mga upat. Kural lang asos human og kadlaw eh. Dako ni area guys. Ito. Dako ni area. Mga tulo ka tawo kaya ra siguro ni upat. Tulo upat ka tawo sa kadlaw ni humno ni. Kural lang. So what's up guys no? Morning daplin day. Ang daplin sa kasada guys. Doon dito. So tatong kurang ka dito. Bus. Pili pa na dito. So tanan itong mga bangag ron og nga basig nga buni. Sama ni ini oh. Bungin siguro ni. Nah, nabun-bunan gyud. Manang ikaw. Paitas na kuha na. Sudlan din guys. Labon ni. So okay na kay sayo na kay na kuton kay umok naman na. So kalingawan tani hakbas. Pasan tani. Wa may materialis kalingaw na tag hakbas ani. Go na hakbas basta lang. So charge ako guys no. So 1 bar lang ko ang power bank. So wag ginisugaan ni ron sa balay. Kaya kung isuga kanimong power bank. So magkunkuan gini ron ani. Magsigasiga mis mata sa mua. Yan na mi kalisod jud ya ko ani pagka nilalang nato eh. Di ta maning kamot ani wa kita. Okay mga ma'am, mga sir, mga guys. So ang takna na to kay alas 4:56 na. So nahawan gyud na guys oh. No? Dire. Padung dito. Mo ni guys. Itur-tur man ta mo diri kadto. So mauni diri oh. Atong gi limpyuhan. So mauli ta eh. Sobra na kayo ni atong gihimo. Mail ni kay bawi atong pamawi itong giingong hapon diko. Diba mga ma'am, mga sir, mga guys, tostosan be. Asan to? Na, hapit na. Luya eh.
gi-charge na ko kung cellphone sa power bank is 19 ra gid taon. Ang power bank 1 bar na lang. Hapit malubat. Ang akong kuan ani. Amo ang balay ani ron. Wa gid suga. Kay sa lubat man ang power bank ra may suga dito. Kay mao lagi ni watay kuryente sa ni nga pagkatawa mata ni ani. Mao ni aton lagi ni grab ni atong pagkain ani. Diba guys? Nagkamot lang kita ganyan eh. Kaya mao naman eh. Tustusan sabi. Sa mga nag-ingon diha nga kasweldo ko sa akong vlog guys. Kasweldo ra gid taon kog na sideline pareharon. Nya pasok kay bawog pilay sweldo ani ako ang pag-vlog karon adlaw. Ikaduha rin akong adlaw pagkara-diri. Primerong adlaw dito ko kuan dito sa Kilgasada ana pa daw. Nagbangag para ligi. So gisiluan ko ato 500 mo ako kita atong pag-vlog na ko tong unang adlaw. Kanto halide. Nag-vlog ko dire. Kinutanay ko yuta. Ito nga naka 500 ko sa ko ang vlog. Naging na bagay ko ang half day ko. Kahit na pagka-vloga eh. So okay na guys no. Manguli na ta kay alas 5 na. 5 na cute. Tustusan sabi. Kuwangan yun akong tubig diri na. So kita-kita tas balay mga guys. Kaya ato ko ni akong vlog kay na lagi. Pila na lagi percent na eh. 18% na lang niya ako ang power bank ay 1% na lang. 1 bar. Ang power bank ay 4 bar man na niya. 1 bar na lang nabilin. Kaya gahapon pa na gisuga na mo gabi eh. Nabilin ganiha nga 2 bars mo na yung gi-charge sa cellphone. Nakaroon 1 bar lang nabilin. Pidok ini mata rito sa balay ron. Palaban tag battery motor ani guys. Habwa na sa ni kabot sa balay. Battery niya sa suga. Nya ikabuntag balik na sad. Taod sa motor. Sa paita bitaw ni kinabuhi bitaw. Ako lagi nagiantos lagi anad lang ako galingon ani guys. Nag-anad lang taon ni mga ma'am ug mga sir. Nabalik na sa do. Welding uno na sa ni. Basa pagka-welding nga gyud. So guys, kita-kita ta balay guys kay asin ko na. Hipos ta iuli ko ning kani ako ni uli og kaning lansang. Hey, what's up guys? So nana ko sa mong balay sa mga mama mga sir mga guys, darao. So nagad akong kuan power bank. So nana siya nagkuan diyo. Pero mina sila mag-ibanghilyo. Silingan. So na mga bata dai guys, mga to pa rin usa kay naluya sa suro-suroy ko no. So dali tama na ko ang vlog guys kay murag ikado gini ato ang suga rod kay mo na nagpalaban lang ko aning battery sa motor. Mo na to suga oh. Battery sa motor atong ipalabanan ani kay wa naman tay wala isulod na to ang power bank. So, thank you for watching guys. Don't forget to support lang ginagmay og sa ganahan diha mga ma'am ug mga sir.